Hi guys! So, manglaag isad mi. Kada na siya nga video is February 5. It's my birthday! So, mga to. Ana na. Kaya naganahan. Tsaka ka mo ato anong falls. Ay, grabe. Kita ko sa video. Dito siguro makanha, no? Dito sa kan ba? Sa Tumalog Falls ba? Sa Uslob. So, mga to. Pila na ka kuan ta ganahan ta mi pero mi siya ma-delayed nga ano bitang sagod sa day off na ako din na ako'y kanang extra. So, ganahan kay ko mo adto. Sa mga to. 2,000. Akong ginan akong pares nga. Ang tag uslob, iniga February 5 lang. Mga to. Kansada akong pares ulit. Tanan kaya nas birthday jay. So, mga to. Yan na siya nga. Saan oras siya? So, nagtanong ko sa kalendaryo. Ang sabi to kalendaryo ako tanaw nga. Ang February 5 na tanong nga, ang Friday. Lahi siguro ito nga buwan. So, ito, lipilit na dyan sa akong nahuna zay. Ang February 5, Friday. So, naka-file ko leave. So, ang akong na-file na leave is February 5, Thursday. So, wala lang ko na nung bali nga, Thursday di ay. So, basta nasa kong nahuna is, ang February 5 na tunong ang Friday. So, mga to. So, nakaingon sa gunin sa comparis no nga. Wala ko to ng Friday. Kung ano lang ka na, absent lang. So, mga to. Pagka may agi si man nga, niya na siya na. Tama na lang ko nun sila sa Mercules, yung trabaho. So, pagkahibis ana, February 4, niyan na siya nga, last day na nila sa February 3. So, mga to. Kung ano man, wala na lang trabaho. Wala na, balhin ko na siya siyudad duty. So, ana, Friday no, Friday na. Ayan, ba is Friday, wala na ako na usap ingon niya nga, dili day Friday. So, mga to. Ano to? Log, wala na ba ito malakaw? Ay ka, Bernes na tamaad to. Iko nakalimutan ko nga ang February 5 day no is kanang Thursday. Iko napad kay duty ana. Ay siya na pa. Iko na saan mo ini dili na lang kakauban na mo. Kami na lang. Kami na lang duha sa akong anak. Siya matingog. Kaya na, pagkakadlaw sa February 5, makamata ko, alas 3, nakapin. Mauna, alas 3, nakapin. Pama ko kapangandaman ng pagkagabi eh. Ang mga sinin nga dalon. So, nangandam ko, alas 3 na. Alam ko, nabangon ko sa'yo, anak. Yung mga sinina sa anak. Ang ko saman mo, kuya ka dili, kami na lang. Siya, tara. Tara, ito namin. Ito, sa'yo kami nang gikan, mga alas 4, medya, nalakaw rami pa dong iskina. So ako siya ginan nga, kana ang bawno na lang ng bahaw, kay daghan man, sayang po, dili makuan, panong sara. So, didala na mo, na nakakata mi dito sa may iskina, nakadisplay ng sudan dito naninda, mapalit na lang mig tag 15 nga, tag 15 man tako sila sa pansit. So, nagpalit na lang mig duha. So, mauna, alas 4 na nami, alas 4 media na mi sa may highway. So, mga quarter to 5, nakasakay na mi og Bato Uslob nga series. So, mao to. Naka-stop over mi, dira palit lang mi og lugaw. Tagal pagudan ni mo na. Ano siya guys, ako mga kauban, nagplano jud mi akong kauban sa trabaho ba, nagplano jud mi nga tumi ka ng kuan no, kanang Oslob lagi dito sa falls. Mao lang jud na ang plano, nagplano na jud mi ana kana kay nang usa ka kauban no, Tuesday of say Tuesday. Kay para kuno malaag ni matadungan ni tanan di na kinahanglan mo change dito kay nasa kay napunta ni diya sa may kanto, sa may Tumalog, iskina Tumalog. Sa kay may na ang habal-habal. Ang habal-habal nila is kuan kanang 120 pesos per head. Back and forth. So lahi sa dang pretty dito pa ingon jud sa may sulod na jud sa Tumalog Falls. Lahi sa do sila na
Ang bayad na nila is 50 pesos per head. Dili siya back and forth. One way ra. So, diya palang dapita guys is nalakaw mi kay siguro, hindi ka na, kung ano ko nag-search sa kuno kay na may niana sa comment dito sa video nga walk-in distance ra daw. So, mo to nalakaw mi para sa makasave-save pud mi. So, mo to siya. So, mo to guys, sabot-sabot sa mga kauban nga kuan. Wala lang, dili mawod. Sa akong na dili magud wala nga ganahan. Sige ko man hadi napita. So once in a lifetime naman yung makalaang no kung namin extra kwarta. So guys, wag anak na ako guys is na-amaze. Chuko ng lugar, promise. Nindot kayo siya view. Mo siya maka-relax. Relax sa nindot kayo sa feeling. View palang daan oh. Wow na kayo. Pag-abot na mo di guys, daghan kayo ganang. Daghan for again bang nang hawa sa bitaw, gikan sila nang ligo. Kurag tour package guro ko ilaha kay sayo makayo sila ng gawas. By the way, ang entrance na diha guys is diha na dyan sa sulod sa falls is 50 pesos per person. Yang amo daing kan guys. Diya lang sa tadapit na mag-isaya guys ay. Ako lang nang cherish ang akong moment diha nga. Nakaara na jud ko. So sa akong pangidaro no. Dugay na ako sa Cebu. Kurag asa gikan. Ikaw eh. Agbay na jud ko ganahan makalaag-laag pero timing lang jud akong gikan lang. Dito lang. Timing lang. Budget lang. Hindot sa feeling nga mga makalaag bitaw ka ana. Diya dapita. Kabugnaw. Guys, grabe katugnaw. Murag jug is water. Murag nasod sa ref ba. Hindi kinadira yung makarelax ang mga tiil. May daghang isda diya ay. Gilok kay na sa pamati. Grabe ka gilok nga. Naipay dakong isda mo apil og kib-kib. Apil kib-kib sa mong tiil. Pero di na ba siya sakit? Kanang gilok lang. Gilok lang jud kaayo. Na taon-taoran ko diha og kay nalingaw ra ko. Ang isda makita na ang sa aquarium. Kita ko ng isda ah.
Na dito naligo diha ay. Diya sa falls, kungod. So during a part, dili pwede kaliguan. More na siyang massaging foot. So mo to guys, paingon nami ana uli. 51. Ang plite day sa series namong nasakyan guys kay from Naga to Tumalog is 197, then ang bate is 150. So kung saan ang among nasakyan padung uli is sunrise ka na regular, wala rami na nakay og aircon katosang padung namo dia wala rami regular rami, wala rami nag aircon kay mahal baya no kay 3 hours baya ang biyahe. Dali kami So guys. nagikan ba mi is nakasakay mi 4:35 dayon naabot mi sa kuan is 8:00 na kapin. Dali na sa Jillo guys. So mas makasave ka sa sunrise sa regular imo Nasa po sakyan siya, kay kagipalakaw ang siya. among napliti from Oslo Bisan no to Naga Nasa is sa Jillo, kagipalakaw 180. siya. Ang dagko dayon ang bata ang among nabayaran is 140, so sakto ra ang among nabayad is 500. So mas makasave jud ka sa sunrise guys. Og 10 pesos kay kuan man to dito man naog sa Tumalog jud. Siguro kung kuan kana ang gikan mo sa syudad mo kay ang pretty man sa syudad from Naga is 40, so kung i-add mo siya ang 197 kung sa series lang ha, 197 plus 40, so mga 200 jud kapin, 237 nginana siguro. Pero solid to sa gayo eh. Worth it sa inyong laag kay ma-relax jud mo ba. Okay raman ang biyahe kay makatulog raman mo. Then am sa stop over, pwede ra sa mo makakaon ngadto, pero kung mas makasave jud mo kung magbaon mo or luto mo or namo magpalit mo dan og chicha. Next smile. So dara guys, ang akong anak is gisapot na siya.
Kaya dili na siya ganahan, mulakaw lagi kay ganahan siya mo sakay. Kay kasakit ko ni Auntie L. Nga. Ang ako na siya gilingaw-lingaw. Uy. Nami kasabay diya nga kanang foreigner, upat Dili ibuok. ka pwede malakaw Nalingaw jud sila lakaw guys kay ngano ang tungason man gud siya. Tungason pa ingon dito sa kanang kuan babaw. Nice ba yung ang view diya guys? Makita sa nimo ang view sa kanang from gikan diya sa babaw diya makita nimo ang view sa falls. Para jud siya kana ang tawagan niyo walking distance sa jud. Ito pag dito. Mga siguro dili siguro kabot og 20 minutes imong lakaw. Kasi wala pa dito. Maras mga 15 to 10 to 15 minutes ngayon ano. So thank you guys for watching. Lakaw na dito guys. Ay murag naingon na ba na ako na? So thank you guys. Please follow and subscribe sa akong mga nonsense nga video. Dili pa kay kuan na kanang kuan na kanitong may ka-edit of video ngayon. Ana lugod mga organic. Dito guys, dili kay ko kabaw mo edit. Okay, so Oto, thank you. Dahil guys no, kanang padong na mi uli, gutom na jud ko diha ang akong anak kanang naman mi baon bitaw nga katong bahaw, katong pansit nga mo napalit. Ikaw na akong anak pag abot na mo diha, dito sa falls dayon. Pag padong na mo uli, as in gutom na jud ko diha no. Pag abot na mo dito sa may esquina jud highway diya sa diya sa may Tumalog highway. Na may jeep or kanang tricycle. So, sakay na lang mi og jeep kay ang plate kay 20 pesos raman per head. So, dito mi nga kuan dito sa may Gaisano, dito mi kay nag-search ko sa kanang Google ba kung asa dapit ang Jollibee unta. Unya kay kuan man kanang wala may Jollibee akong ipakita ang Google. So, mauto nga namasin lang bidia sa may Gaisano, babasin dia na lang siguro sa food court or dia siguro sa gawas, sa siguro kan-anan. So mao to, pag abot na mo diya sa may Gaisano, makita mi og kanang fried chicken bitaw. Nga stall dayon. Tag 20 ang slice, ang sakto ra good. Mura dili siya ingon nga bite size, sakto ra siya tag 20 ka nga ako adwa. Then ang puso niya is 5 pesos. So mao to, nag-order mi og kana ang 40 pesos nga puso o kana ang unom kahiwa nga manok. Solid ra jud kaayo guys, paman mi sobra kan unom. Wala namin order soft drinks kay naaman mi tubig. So busog na kayo, solid ra jud kistanan. So mao to guys. Palaag na mo dito sa Tumalog Falls guys. Promise. Indot siya kayo, relax kay tanan. Guys, kanideng adlaw nga laaga na mo no is ana mo abot ang kanang bagyong Basyang. So nagtan-aw ko sa weather forecast sa post sa FB nga. Alas 2 sa hapon mo abot sa Cebu. So mao to, so since kanang naka-schedule naman jud among laag. So, padayon mi kay alas 2 sa wansa. So nila jud ang mga adlaw mo gikan no kadako kay mo agi. Na human din mi din nanguli mi na is mga kuan na kanang alas 10 na mi nahuman og kaligo lang kami nagdugay kay hapon na map na niya mi ba. So mo to katong napatungod ko tong naligo ko diya sa kanang to ko sa may kuan diya sa falls. Nag-try ko kana ang sa be experience nag kada bitang napatungod ka ng falls jud napatungod ka na. So ako na kayawan ko, dili biya siya laom guys, sa kuan siya diri sa hip, tagahip ra jud siya. So so ko kay experience since na naman ka dito, suway ka unsay feeling bitaw nga mutungod ka sa kanang tagak anang falls. So sa kung una uy, Ginoo ko si Mako, di lang taon. Kay kuan may ano kanang bagyo ba na wala lang, di lang ko ganahan mo na ubati kay syempre laag ba. So ikaluyan sa Ginoo sa mulaag safe raman buyag. So mao to naabot ang bagyo ana mga kuan na jud na alas 4 kay naabot mi sa Mumbalay kuan naman mi alauna man mi na uli o alas 2 na kapin. Alas 2 na mi kapin. So Uy, dali dira kayo. praise God wala ra safe ra. So mao to guys. Daghang salamat.